Sus, Ginoo, mayo kay wata ma. Ikaluyan kita kay. Taoy, yawa. Naku kay truck. Oh. Katulong mo. Ah! Coast Guard! Relax lang mo te, relax ta. Ayaw te, ayaw gaw te. Wata la kayo. Basta te, kay makuha na mo te. Ayaw mo kay di mo mukha na na. Dili mga bata. Mga bata, ang ginako. Wait, kuan, wait. Makita sa magtabla, kanang tabla. Tabla mapiratagan. Tabla. Tabla! Ayaw sa paghuwat sa anay. Paghuwat sa mo nay, paghuwat sa mo nay. Tabla. Paghuwat sa mo nay. Kaya wata te.